Kini yung igsuon guys, sibulan mong dako. Sanglit usaman ka mananagat. Nakakita mi og bulinaw guys. Nakakuha man ako ang anak nga si Alvin og bulinaw kay nangawong man. Kabo mas Valencia guys. Niambit ko og paon. Mamalang rin na pod mi guys kay kung mamukot mi dili naman mi ka baligya hinon makasuwa. Mao nang naningkamot ko guys bisag gabiin na namaon jud ko ani. Niambit ko og paon sa kong anak guys. Mao nang namaon ko ani. Pero mao lagi kining edaran na senior citizen. Lugos na mabuka akong mata aning pagpamaon guys kay gabiin naman mga alas 8 man tinis gabi naningkamot ko na mamaon guys kay luoy man pud si Mr. og siya pay ako ang papanon. Mao na nga ako gyoy na maon ining bulinaw. Labas ba nga bulinaw guys, mao ni paborito sa mga isda. Mao na nga nagkugi jud ko ani kay aron makakita mi og isda kay pila ng adlaw guys. Wala na mi kabaligya. Ang gagawin ta akong duka ni guys kay wa man puy laing makapamaon ni ini kay si Bert do naman puy gi trabaho mo na nga ako may gakalingaw. Tulo ka iskina akong panana ni guys. Ubay-ubay dyan yung nga taga. Mahinay po kumupana ni guys kay sagol gagmay. Pilian pa na ko ang dagko. Mao na nga dili kay kutulin mamaon ani. Apan sa madugay guys, wa na jud magwanta na kung akong duka. Natulog jud ko guys. Gipakatulog jud ko ni Mr. kay magsige na lamang kuno kog parok-parok mao nang gibiyaan ako ang pagpamaon. Hinungdan guys nga si Mr. na ini tiwas sa ako ang trabaho. Siya na namaon kay naluoy siya nagtan-aw naho nga nagparok-parok. Siya na ni padayon og pamaon. Hapit na yun mga kahuman guys. Usa na lang aping may panuno ni Mr. Mo nang siya na lang gigatiwas. Atong makita guys. A few moments later. Ang unang nitumod guys ang akong anak nga si Alvin. Katong tag-iya sa paon gabi Kaya may unang nakadunggo kaya nila ni Bert. Daghan man pumandadyungay guys, mo nang gidayungan din ang sakayan padung sa ibabaw. Atong tanaw na ni guys, ug napupikuha ni Alvin. Ay kami ra magud aning managata na ani guys. Magiging anak atong subayan ning iyahang kuha kung duna ba. Labas nga paon ko ni iyahang gipaon guys. Ang isdang tambak oh. At iyahang kinab-an gabi. Mga usang baldi po yung bulinaw gabi guys. Gamay rin noon pero at least nakapamaon dili grabe katambak bang. Wow, katambak guys.
Napara ba yung kabutan, oh? Labi nagbulinaw, makita dyan ni mo ning mga katambak. O, doon na pa'y squid. Doon na kabutan, oh. Katambakan ba? Ha? Ah, daog na kay ulom ta. Hoy! Tani man ang gawin din. Hoy! Hoy! Ano ba? Tusod. O, gato po ko nung tanawon, guys, ang sitwasyon aring nanamari si Bert. Paglantaw na ako, guys, sa may suba, doon na naday amo ang Dagatan pambot. man. So, atong subayin, guys, kung doon na ba siya ikuha, kaysa masagihapon, labas man nga paon ang ihang paon kagabi, eh. Si Alvin, doon na may katambak, doon na po'y kabutan. Ambot lang ka ni si Bert, guys, ato ko nung subayon ang iyahang sakayan kung unsay atong makita. Wow. Ay, salamat sa Ginoo. Wow! Ay, salamat sa Ginoo. Ato makita, Lord. guys, nga nuray katambak, doon ay samin. Doon na po'y squid. Isda, uy. Duha ka squid niya, guys. Duha ka kabutan ang Hala, iyang uy. kuha. So nalipad ni ko ani, guys, kay sukad nga bagyong Hulyan. Wa nagjud taon mi kabaligya. Agagahin ko busa ka buok ani, guys, kay asa ning ipananghid o musugot ba si Jag na ako'y hatagan. Pero og di siya musugot kay naay daghang problema, okay ra god basta kay makasabot siya nga na ko'y gigain ari dia. Gahawas po sila sa among mga gihawas sa among pukot, guys. Kung na mo ipalutaw amo ang pambot nga dako, amo na ning isa ka kay panahon na mas tigbulinaw. Kat isa ka na namo ang Og nalipay kog dako, guys, kay nakakuha siya og ubay-ubay nga isda. Taas-taas pong panahon, guys, nga wa mi makapanagat. Tungod lagi sa dautan nga panahon. Sa bagyong kuani, guys, sa bagyong Julian, human mi ani na human sa bagyong Julian, nanagat mi, guys, maotoy amo ang isda pa. Mato sa kaya namo, guys. Ug katupod, guys, nagadayungay ang mga mananagat, guys. Gisakaw sa namo ag among pukot. Kay ang nagpakuha ron sa Valencia, guys, ang pagpamalangre tungod kay doon na may bulinaw. Mapo dyan pagmata na ko, guys, nalipay gadyo kaadyo. Salamat sa Ginoo kay daghan mig isda. Ato makita na po, guys, ang akong anak nga si Aladdin. Dili siya kadunggo diri, guys. Mudritso na gini siya dito sa may tabok. Di na ako makita yung isda, guys. Labas gihapon nga paon ang ihang gipaon gabi, eh. So dili ko kakita sa yung isda, di na ako siya ma-vlog aring yung isda. So adto na makita sa tabok. Kaya ko mamong labasiro, guys, si Tonyo. Siya may tiko sa among mga isda. Muna nga adtunon sila mag-atang dito sa dapit sa merkado, guys, kay hunas man. Amo yun ay kinabos mga mamalangrihay, guys. Pagkabuntag ni Ana, mga alas 6, alas 7, mudungo na sila, guys. Hindi ka nang kadlaw, alas 4. Og mayong tempo. Pagka alas 7, guys, niya na sila sa Daplin. Pila ra ka oras dito sa laod, guys. O makauli na sila. Dili na sila magpaudto-udto, guys, kay mamahod naman mo na nga sayo sila manguli.
Oh, pasensya na mo guys. Pinagi ni ining maong pag-video din tapuson na nako kining ako ang pag-video guys. O ako mo ingon, bye-bye.